Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw no usab nga Biyernes, pitsa 21 sa bulan sa Abril sa tuig 2023. O karon mga igsuon aniya nakita sa ikaduhang simana sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Juan. Kapitulo 6, versikulo 1 ngadto sa 15. Umani ini mibalik sa Jesus pagtabok sa lanaw sa Galilea o sa lanaw sa Tiberias. Misunod kaniya ang daghan kayong tao. Kinakita man nila ang mga milagro sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. Mitunga sa Jesus sa usa ka bungtod o milingkod didto uban sa iyang mga tinunan. Niadtong higayuna duol na ang pangilin sa pagsaylo. Unya mitanaw sa Jesus sa iyang palibot. Og sa pagkakita niya sa daghang mga tao nga nagpaingon kaniya, mingon siya kang Felipe, asa man kita makapalit og igong pagkaon alang nining mga tao. Gisulti niya kini aron pagsulay kang Felipe, apan ang tinuod mao nga nahibalo na siya kung unsay iyang buhaton. Si Felipe mitubag, bisag mo palit kitag pan nga balig duha ka gatos ka dinaryo, dili paigo nga ipakaon nining mga tawhana. Usa sa iyang mga tinunan nga si Andres, igsuon ni Simon Pedro, mingon kang Jesus, anay batang lalaki dinhi nga may 5 ka pan nga sibada ug 2 ka isda. Apan mag-unsa man kini alang niining tanang tao. Si Jesus mingon kanila, palingkura ang mga tao. May daghang balili ni adtong dapita. Busa ng lingkod ang mga tao nga may gidaghanon nga mga 5,000. Unya gikuha ni Jesus ang pan. Kasalamatan niya ang Dios ug giapud-apud niya kini ngadto sa mga tao. Mauusab kini ang iyang gibuhat sa isda ug silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Sa nangabusog na silang tanan, mingon siya sa iyang mga tinunan, hipusan ninyo ang mga salin aron walay mausoy. Busa gihipos nila ang tanan ug ang mga salin sa 5 ka pan nga sibada nga gikaon sa mga tao nga nakapunog na pulog 2 ka bukag. Sa pagkakita sa mga tao sa milagro nga nabuhat na Jesus, mingon sila, sa walay duha-duha sa gayud ang propeta nga muanhi sa kalibutan. Nakamatikod sa Jesus nga moduol sila kaniya ug kuhaon siya aron pugson nga mahimong ilang hari. Busa mibalik siya nga nag-inusara ngadto sa kabungturan. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.